Matats. Up, relax na nga. Dol, kini, kato. Yay! Matats. Oy, akong balyasan. Oy, pasing balikas dagat ha. So good morning mga tats no, nakabitbit na taog bulinaw dira matas kay kami wa may dunggo-dunggo so nangayo na lang mi sa amo ang kampe. Tanawa kong kauban dira matas nakaisda pud siya tungod na pud siya ang kampe. Nawa ko ah. Oh, siyempre iba tayo eh. Nagantag kampe. Oh, mga tao, sa may dunggo. Sa yung mingawa. Bulan na kape. Asa mga bugas na ni patay na. Paso. Nagpakabaga lang ko dito, dungan mo. Oh, matas ha, ano kay bulinaw oh. Nagpakabagag na ba para makasudan lang. So matas, nahuman na ta dito sa Pikas, dire na punta sa Pikas Kampi nato mangayo no. Kani akong ginaduulan matas, walay kulba ni ngano man. Ako ni mga followers, viewers. Siyempre pag vlogger ka, naadyo ni mo idol nimo. Ayaw na mo katingala. Nakita niyo matas ko unsa ko kapinangga sa ko ang mga idol dira. Matas, success. Napabang ko dire oh. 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 Okay na. Ice cream. Tapos sa matas oh. Dua na kabaso. Oh, masamahan. Mututoy pa ko, mangrubing pa ko, mangrubing. Aman ba? Ay, bili na. Ay, ako masayro? Oh, automatic libre sakay ka. Up. Ay, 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 sama ni. Sama ni. Uy. Uy, di masun sa baso ni. Sama ni. Natagiyan, natagiyan. Ay, madami, agir ako. Katong pantat matats, onya na to ha, mangita sa kog bulinaw kay gikulangan pa ko. Nangita ko sudan. Nakabulinaw. Oo, kali. Sige, taglan daw. Ole bulinaw diha. Ah, pare ba? Matats, may bulinaw, di masulod ang balong, dako kay bilong. O di masulod. Sa tinuod lang gapanghatag jud na sila, kaso lang gatrabaho pa manggod sila, onya busy pa pud sila, so dili na ta makahulat ana. Kilo ba? Nakita niyo mga tats, basta makakita na sila sa ilang idol, manghatag yun na sila kay mga buotan man na. Ay! Niagi lang ba ako ha? Sorry. Okay na. Hello. Salamat. Malayas ako. Sana ako. Bye. Ano na ko sudan? Oh, nay. Asa pa ba ito? Matats? Luloy ba, luloy? Huwag jud may dunggo matats ha? Mangnaning na lang taani. Ay, nana po sulod. Uy, di gamay lagi ni. Nagkuha ka? Di gamay. Kisa nakuha. Ha? Inihapian ako ni. Di gamay. Matats, uy, naman po ni nanagat siguro. Ano pa ba nanagat? Og akong gitistingan ang tagiya sa pantat kung musugot ba nga mangayo ta. Inyo ng pantat tol. Inyo ng pantat. Ha? Uli masako. Matats. Nado isa. Asa man nani? Ano na? Buhay pa jud. Oh, ha? Oh. Kini matats, kini. Ayay ka. Magkita tagtrapo. Matats, grasya na ni. Dol, okay lang. Salamat. O, guwa jud ta magdugay matats, gihatagan jud ta no. Siyempre kay buotan man ta, ana jud na. Matats. Up, relax na nga. Grabe ka buotan sila matats no, gihatagan jud tag isa ka buok dira. Siyempre kay gihatagan man ta, automatic dako kayo ang atong puniton. Oy, akong balyasan. Ay, pasing balikas dagat ha. Ay, muli na jud ko. Maulan ako, muli na jud ko. Ay, muli na ko. Kaya maambak ang pantat. Maambak na, basing balik dagat. Ulatan ako sunod. Madam, once again, salamat ha. Thank you. Mga tats. Ano na ta? Ay, nakagrasya na jud matats. Uli na jud ko.